kanang akong gidrawing nga gitara nagsimbolo usab kana sa ato ang kinabuhi. Kung ang usa ka gitara na bagay nindot kaayo paminawon, pero kung ang usa ka gitara wala gani mabagay, baling laina po kaayo paminawon. Mao sabra sa ato ang kinabuhi. Kung hapsay gani ang imong pagdala sa imong kaugalingon ug sa imong pagpaningkamot, nindot usab kaayo paminawon, kay gimaayo man nimo pagdala ang imong kaugalingon. Kung dili gani nimo maayo pagdala, problema usab ang imong mahiaguman sama sa gitara na baling yabaga. Maunang ampingan nato pag-ayo ang mga yatak sa ato ang kinabuhi, kay mao kana ang muhatag og maayong tono para kanato.